Adunay sagap nga kabayas ug tawa-tawa nga magipagbato kabayan sa sakit nga dengue. Palit na ug sulay na Vegimax Herbal Capsule. Vegimax, ifad approved kini. Vegimax, epektibo o garantisado nga dali kang maayo. Sakit sa ulo, sakit sa ngipon, dysmenorrhea, arthritis, dengue, rayuma, bukol-bukol, ug mayuma, ug dili lang kana. Tanang klase sa matang sa sakit, epektibo kini. Manani mo na palit ang Vegimax. Mapalit ang Vegimax Plus diri sa Bistak Radio. Tawag sa telephone number 4180669. Ang sa cellphone number 0966-995-1333. Alang sa mga dugang detalye. Kini ang Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kaysa Bisdak Radio, sikat ka! Oras sa Bisdak Radio, alas 9:31 na mga kabisdak. Kunya mayong gabi inyong tanan, welcome din sa atong pagpanag-uban din sa Bisdak Radio. Sa ngalan nila ni Brother Buboy Gakrama o ni Sister Adindora, kita say muhula man ilahang oras karon mga kabisdak gumikan kay aduna kitay debate karon tali sa Roman Catholic Church o sa Seventh-day Adventist Church ni Brother G1 Paisones sa RCC o si Brother Ruel Celebran sa kining Seventh-day Adventist Church. So karong gabi una mga kabisdak sa dili pa nato sugdan ang ilahang debate ato sa tingugon ang duha kay na sila sa linya mga kabisdak. Ato unahon ani ang si Brother G1. Brother G1, mayong gabi ini mo diha. May gabi diha Brad ug sa ato ang mga listeners karon nga nagsunod diri sa Facebook, sa YouTube ug sa ato ang apps no. Mayong gabi inyong tanan. Ug sa ato ang mga kaparian kaobispruhan ug sa atong igsuon nga mga Sabadis Seventh-day Adventist ug sa akong kaatbang karon nga si Brad Ruel mayong gabi po diha ug sa imo ha Brad Erwin nga mo'y nagpasiugda ning moderator karon. Bro. Okay, so dirita kay Brother Ruel. Brother Ruel, mayong gabi ini mo bro. Mayong gabi Brad. Salamat sa mga tao nga naagihapon nagsubaybay sa program. Ug sa walay sawa nila na pagsuportar sa estasyon. Labi na sa Ginoo nga naghatag nato taas nga kinabuhi. Okay, so mao to si Brother Ruel na karon siya sa Greece mga kabisdak. Nya si Brother Juan Paisones na siya karon sa nakasagayan bro or nakasa karon. Nadapit sa Hingoo Brad sa Mindanao. Misamis Oriental. Nasa Misamis Oriental. So karong tunguran nag 340 conference me or nag sa nga tawag ani group call me sa Messenger. No? So kuan mga kabisdak ato ni silang madunggan karon ng ilang tagsa ka mga argumento. Wa gini di gini magsumbag kay lagyo man sila. Yes, hingo ang usa na sa Grace so ilahang atong madunggan ra nila mga kabisdak ang ilahar yung mga argumento sa isig usa nila mga brothers and sisters. Okay, pero sa dili pa nato sugdan gyud sa hingpit mga kabisdak. Kisay affirmative ninyo ani bro? Bali duha ni ka tema bro. Ang unang tema ako'y pabarog. Ikaduhang tema si Brad Ruel. Brad Ruel. Okay, so mukuan bro. Ani na lang so ikaw na lay una nga mo close opening prayer Brother G1. Then si Brother Ruel mo closing prayer. Okay? Sige bro. Sige Brother G1, ikay mag-opening prayer. Sa 1 Corinto 1:18. Kita mga Katoliko mag-oros no. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Walaan na mo nga Dios, Trinidad, tulo ka person. Amo ikaw nga acknowledge mo presensya karon aron pagahisguta. Kung unsa ang tinuod nga patik diha sa Biblia. Pinaagi sa imong mga pulong, pinaagi sa imong mga lihok, o pinaagi sa imong mga pagtulunan, nagkabilin nimo sa mga apostoles o sa mga sumusunod sa mga apostoles. Kining tanan among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Hesus, uban sa Batang Ibireng Maria. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Brother Ziwan.
niini ang taha. Okay mga kabisag mo to si Brother Juan ato ang nag-lead sa to ang opening prayer niya karong closing na to si Brother Reuel Celebran. So ato ipaibalo din mga kabisag nga live kita karon sa bisdakradio.com. So og sa to ang application sa Bisdak Radio, so katong wala pa naka-download ani ato application. Libre kini siya sa Play Store mga kabisdak. Pag-download mo ni, then bisan asa mo sa kalibutan madungog ninyo ang mga programa sa Bisdak Radio. Yung sa makita po ta karon live sa YouTube, so i-search na ninyo sa YouTube ang Bisdak Radio Live para makita po ninyo dito mga brothers and sisters. Ingon masab sa ato ang Facebook fan page, so search ninyo sa inyong Facebook ang Bisdak Radio fan page para inyong makita o i-like po ninyo mga brothers and sisters. Same as sa YouTube, i-subscribe po na ninyo mga brothers and sisters. Okay, so mga brothers and sisters, ato saning i-welcome si Sister Fanny May, si Allen Ray Kagaanan, Birada Bro, Go, CFD. Okay. Ayan, daghan siguro ni fans karon si Brother G1. Labi na niya. Daghan kay murag gi-spread gyud niya maayo sa kuan. Oo, iya gini gi-spread. Tibuok Pilipinas. Pangandaman og Okay. Lagi atong i-spread kay aron nga mahunong ning mga pandaot ba. Tanaw na to kinsa mabasa sa Biblia, bro. Okay, so ani? Excited na kay ko. Ala ko sa ron og kay ba mago nagtuon ka kay pag-upo man kami balik sa Facebook. Okay, so ani? Amen. Okay, so bro, ang atong unang topic aray karon unsa may atong unang topic, Brother G1? Bali akong pamatud-an bro nga pinadayag uno Jes usa ka adlaw nga igpapahulay o kining adlaw Domingo gamit ang mga version sa Biblia. So walay referensya. Na may mga rules dadaan bro. So kuha na bro. Open-ended na siya bro. Open-ended na siya bro. Pwede nga naa, pwede wala. Depende na unya dani. Ako ara sa agaron akong kontra. Ang pumugamit ba sa aron nga makamatch ba? Sige bro. Depende na niya ako siya. Ikaw may mo na og kuan pahayag. Sigurado ko tong second topic bro, ang second ninyo. Maumaor gyapon to bro siya iyang pamatud-an nga pinadayeg uno Jes usa ka adlaw nga ipapahulay o kini adlawng Sabado. Gamit ang mga bersyon sa Biblia Okay. So ang both parties agreed nga ang pinadayeg uno Jes pinadayeg na siya adlaw ipapahulay. Pero ang problema namo karon is unsa nang adlaw? Sabado Domingo ba na or Sabado? Okay. Ana. So mao na siya mga brothers and sisters. So kamong mga naminaw karon gyud ang kuan ba gyud ang naa sa uno sa pinadayag uno Jes adlaw ipahulay ba gyud na ang Domingo or Sabado. So, okay, so na may rules bro. Ako sa ni istorya ang rules na sige, isulti ang rules brother Jiwan. Sige. Okay. Rule number 1 na mo is tawron na moderator. And rule number 2 na mo ang rules sa debate ipasukan sa The Art of Argumentation and Debate by Francisco Africa. So pinagi gyud sa libro nga standard gyud bro. Dili kay buot-buot lang. And rule number 3 ang rules sa question and answer ipasukan sa rules The Art of Argumentation and Debate by Francisco Africa. And rule number 4, dawaton ang tanang klase sa version sa Biblia or Bibles, walay pilion. Muna gi-agree mi dana and kuha na din bro, kato na yung gentleman's agreement. Oxford gyapon na bro Erwin, parehara gyapon na. Parehara gyapon. So pila-pila ka minuto na siya bro. O sa may standard bro, sa may standard. Kung na to ni duha man ka stand ang mulapas sa gamayon na siya. Ana sigo 5 lang, okay ra ninyo? Kay tostan man gyapon parehara man. Ang kuan lang bro, ang opinion lang bro. Gis lang ang final stand. Ani na lang. Ang final stand. Ang pahayag ninyo 5-5, ang gist ninyo ang kining question and answer. Kay mulapas ni siya bro niya kasi doon na pa yung mga pangutana sa mga viewer ba? Sige. Okay, tostan man gud siya, ma-host. Pwede rin po bro. Ang importante diha brad ang iyang. Sige bro, pwede rin po. Ang iyang kwan bro, ang importante ang iyang question and answer. Sige. Ang pagpahayag mo kay duha man ni ka-stand. Duha man ka stand dapita, pwede man nimo ipahayag dito sa ikaduha pud nimo imong sumpay, di ba? So mao gyud po siya. Sige. Ang importante ni ang question and answer kay dire man
kuan sani malangay ba kay tag-aso question ya tag-as mo tubag inana gani. Oo, sige, okay ra gapon. Okay na, so 5-5 lang niya, Jis, ang kuan kining inyohang question. No. Mura gyapon sige, ko sige. anig negative. Brad, mura gyapon ko anig negative pero kuha lang ako gipa Dili, Sabado dili. lang. Kuan kanang utrohon gyud siya ang napod. Kana mo kuan na pug kasalaing 5. Mo Silbi sakto gyud si Brad nga gamay ra. okay sige, wala problema. sa 5 minutos mapahayag naman nimo ang imuhang naa sa Biblia kung unsa na. Kung baga, brother, parang duha ka topic talaga. Duha gyud siya topic. Oh, duha gyud ka topic. Oh, Oo. duha gyud si ka topic. Okay, Di 5 ba na lang. kung kanang usara ka barog pero ang negative dito ra sa pangutana. Ang inyong rebuttal bro, pila ka minutos? Pausa man na battle final stand na. Dili, kuha na siya dili pa. katapusan gina ninyo nga rebuttal sa pero kada Conclusion. conclusion niyo kada stand duha Lagi rebuttal. Duha pud ka rebuttal ninyo. Pwede gyap. Pero wala na si question and answer. Wala no? na ka dili na ka Wala maka-object, dili na ka maka-object. Sige, sige, Wala, sige. wala. 5-5 Five gyapon. minutes Cinco. lang. Pwede 5-5 gyapon. Oo, ana na lang. Duhang Ang katimahan. mga viewer ba? Sige, Oh. sige. Okay, pareha tong kisa to sila si Brother Alvin mo siguro to nga kung si Brother Rowan nga Nadugay lagi. nadugay guman ito hindi nakakuha ng mga listener kay tag-as naman kayo tag 15 Gs ko to, di ba? Oh. Oo. Ana nang. Sige, so sige, Brad. Sige, sige. Panguna ka, Brother. Pagugat na diha. Brother Jiwan, ready na ka, Brother Jiwan? So 5 minutes. Sige. Ready na bro, ready na. Sa mag time na. Sige, so okay mga kabisa kani ang unang stand mga kabisa pamatud-an nga ang pinadayag uno Jis mao ni siya ang adlaw igpapahulay nga Domingo mga kabisa ang matuod ani si Brother G1 Paisones samtang inigar ni siya ni Brother Ruel celebrar nga usa ka 70 Adventist. Okay, Brother G1 sa imong 5 Okay. minutes nga stand. Go ahead. Okay, daghang salamat bro. No, may gabi istanan. Dito no ko kay 5 minutes na. Karon pinaagi sa lagda sa role number 2, ang role sa debate pinasuka The Art of Argumentation and Debate by Francisco Africa. Karon akong pamatud-an ang tema nga ang pinadayag uno Gs usa ka adlaw igpapahulay o kini adlawng Domingo gamit ang mga versyon sa Biblia. Pinaagi sa mga contentions nga akong ipabarog. First contentions, pinadayag uno Gs usa ka adlawng igpapahulay adlawng Domingo. Major premise, ang pinadayag uno Gs mabasa sa Biblia nga ang adlaw sa Ginoo usa ka adlawng igpapahulay. Clear Word Bible, Revelation 1:10. On Sabbath morning, when I had gone to the rocky islands shore to meditate and worship. Minor premise, ang pinadayag uno Gs mabasa nga ang adlaw sa Ginoo adlawng Domingo. Expanded Bible, Revelation 1:10. On the Lord's Day, probably a reference to the first day of the week, Sunday, when Christians meet for worship. I was in the spirit state of deep spiritual communion with God, and I heard a loud voice that sound like a trumpet. Trumpet blasts often precede a divine appearance or speech. Conclusion. Therefore, I conclude nga ang pinadayag uno Gs usa ka adlawng igpapahulay o kining adlawng Domingo gamit ang duha ka version sa Biblia, ang Clear Word Bible o ang Expanded Bible. Ang duhang contention nako mga igsoon nga ang Revelation 1:10 mabasa sa mga version sa Biblia nga adlaw sa Ginoo kini unang adlaw sa semana. Major premise. Ang pinadayag kung Revelation 1:10 ato mabasa nga adlaw sa Ginoo bag-o maayong balita Biblia. Pinadayag 1:10. Sa adlaw sa Ginoo gigaman ako sa espiritu ug nadugog ko gikan sa akong luyo nga kusog nga tingog nga lanog sama sa usa ka trompeta. Minor premise. Ang pinadayag kung Revelation 1:10 mabasa nato sa mga versions sa Biblia. Sumala sa Aramaic Bible in plain English, The Voice. And guys, New Testament Paraphrase Volume 2 nga kini unang adlaw sa semana. So basahon na nako ang Henry Hammond kay okay, mabasa gito sila tanan mga igsoon aron shortcut lang ni kay 5 minutes raman.
Henry Hammond New Testament Paraphrase Volume 2. And being there excluded from the society of men, I was shaped by God to receive revelation from Him. And accordingly, I fell into an ecstasy or transportation on the day of Christ's resurrection. The first day of the week, either the annual or the weekly festivity, set apart to commemorate His resurrection. And as upon a festivity, I hear the sound of trumpet, Psalms 47:5, or a voice as loud as the sound of the trumpet, and a voice behind me, Isaiah 30:21, calling to me unexpectedly. Last 1 minute and 40 seconds. Mabasa po sa tulo. Conclusion. Therefore, ang adlaw sa Ginoo na sumala sa mga version sa Biblia, Mike Bible o katong tulo. Second contention. Dinhi ato mabasa nga Revelation 1:10 mabasa sa adlawng Domingo kung sa mga Biblia. The Message, Cebuano Contemporary Bible, ang pulong sa Dios, Spanish Bible, o kining Vulgata Latina ni Monsignor Yap, o kining Understandable by William A. Paul nga Bible, mga igsuon. Ngunang sa dakong pagpaubos Last 1 mga minute. igsuon o sa dakong kasayon gamit ang mga version sa Biblia. Akong napamatud ang adlaw sa Ginoo diha sa Revelation 1:10 mga version sa Biblia. Pila lang ka minutes, bro? 40 seconds. Tilog ka, Brad, kay So, 5 minutes ra. Munang mga igsuon, pulaton ako nga unsaon ni. Pag likoy-likoy pagbali sa kamatuoran nga akong gipabarog. Nga rule number 4, dawaton man bisan unsa sa version sa Biblia. So, ambot unsaon ni sa akong kaatbang karon. Pero gapaabot ko sa iyang mga atake na unya karon aron atong pagatubagon ug aron atong tagaan og badbad dinhi sa Bisdak Radio. Ug daghang salamat o mo kato ako ang bro. Napay 5 seconds bro. I-end na lang nimo. Na bro kay di ka klaro bro. Okay, Sige tayo. bro. Sige bro. Haga kayo 5 minutes. 5 minutes ra na. Tapos Okay, dire atong basahon ang mga Haga dire. kayo. Okay, girita kay Roscard Cardenio. Go bro, Juan, kaya mo yan bro, ipadayag jud ang kamatuoran bro. Okay, gikan to ni Roscard. Si Sister Panimi, mayong Salamat. gabi sa tanan. God bless everyone. Gikan ni Sister Panimi. Mabuhay mga CFD. Gikan ni Roscard. Gikan ni Dionitio. Ay nako, si Ruel na naman. Di naman marunong makig-debate. Mahilig sa Wikipedia as source niya. Gikan ni Brother Dionitio. Brother Renantin Narasa, may pagpaminaw, lagot yan kay Brother Bro G1 gikan ni Roscard. At Sister Adela Ihara, may pagpaminaw. Sana Tagalog gamitin nila. Oh, pwede rin mga brothers and sisters, no? Sinagol sa Tagalog at sa Bisaya. Puho na lang bro, puho na lang. Puho na lang po. Ako na ready is Cebuano bro. Sige. Baka magkaliso tayo sa Tagalog. Baka mahirapan tayo sa kaliso dito. Legion He, happy listening. relax lang, Brad. Relax lang. Kaya na nimo, Brad. Edwin Kinlog, Brother Renante, sayon ra kayo na ni Brother Ruel pagguba ni mo bro Juan. Dili na niya dawaton imong referensya. Iyahar. may rule number 4. Diha siya makuan karon. Yeah, okay lang. So Brother Diony, okay lang may pagka-Bisaya po Brother Diony. Okay, so arita sa kuan kanang question and answer kung kining cross-examine sa affirmative. Okay, Brother Ruel, ready? Ready, Brad. Okay, sige. Time pa na. Simula kong time na. 10 minutes na cross-examine. Okay, so Sige, bro. Go ahead, bro. Brad, Sige, bro. ready? Sige, go ahead. Ready na bro. Okay. Bago ko mo nga rin sa referensya, dire sa Bible wag istorya. Kaning giingon sa kaning giingon sa kaning Bible na
the seventh day nasa Ten Commandments. There is a utso giingon diri nga ang seventh day is the Sabbath of the Lord. Unsa man ning adlaw? First day ni or ikapito ning adlaw? Mr. Moderator, objection. Okay, sige, go ahead. Objection. Among tema nasa pinadayag unodis, moabot basig di na ni kakaya akong kalaban. Mo lagi ni akong dudahan, niabot nino sa Exodo or Deuteronomio. O sa man pag saba na lang di ni siya kakaya kay balhin lang mi didto. Right, Brother Will. among tema klaro man pinadayag unodis, ano iabot mo ko niya didto? Brother Erwin, Sige. ang iyang gipamatuod na kanang Mm. Kiryaki, kanang Lord's Day, ingon niya, kuan daw na siya first day. Di siya nag-una og istorya og first day, dili ako. Domingo daw na. Ni akong gipangutana kay Lord's Day man daw ang kanang first day. Karing seventh day nga giangkon sa Ginoo nga Sabat day unsa man na. Sige. So, Counter objection, Mr. Moderator. Tubago na niya kay siya may nag-una og istorya og Counter objection, Moderator. sige, brother. Klaro kayo ang Iwan. tema, Mr. Moderator, nga ang pinadayag uno Jis, adlaw ipapahulay. Pinadayag uno Jis, so may nadigto sa Old Testament. Pagsabag, iyan lang ibalhin kay, So, ibalhin lang kung iyan ang kunon nga kuhan. Pinadayag uno Jis, paliho kong basa sa Mr. Moderator sa tema. Di ba Ako na po. pinadayag uno Jis? Ako na pod. sige. O sa tubag ni mo, Brother Will. Brother Erwin. Sige. Brother Erwin. Okay, go ahead. Paminawa mo gamay ha para madayon ni. Sige. Ang iyang gibot pasabot nga ang kanang Lord's Day diha Kiryaki Imera ang iyang giingon first day na nga Sunday. Karon kay di amo ko'y gibasa nga karing seventh day nga giangkon sa Ginoo nga adlaw niya. Asa may tinuod ani nga ang iyang gipamatuod kanang first day nga Sunday or karing giangkon sa Ginoo nga naa sa Ten Commandments. Mao man na diha akong pangutana. Okay, ani Unsa may na lang. nagkasibag ana? Actually, Kay nagpamatuod doon sa na mo yung first day. doon na mo yung mga points si brother kay naghisgot man pug brother Juan Antonia so mo to ni quote si brother Roel niya Oo. niya ang inyong topic is naka-base naman sa pinadayag wala na siya Oo. verse. So doon na mo yung mga points. So ani na lang para fair yung duha i-change na ang question. Pag kuha na naglaing question brother Roel. Oh, sige, pero dili na pasabot nga kanang out of topic na kay adlaw Mr. mo to. Moderator, rule number 1, Oo. isupak na sa kong kaatbang, respetaran ang moderator. Okay, so Ano change. imo man ang- Bitaw na ako. Wa man ang moderator nag-ingon na bawal. Excuse me. Okay. Ang kanang Exodo og Deuteronomio, dili na siya parallel sa pinadayag uno Jis. Kaya ang kanang Separate Kiryaki pa siya. Himira sa Septuagint, wala kay mabasa nga Kiryaki Himira diha. Okay, When in sige. fact, Kiryaki Himira is only once, can be found once in Okay. Revelation. Ako ron ang Kiryaki. moderator, Okay, ang sakto na. moderator Sige, nag-ingon. sige, Oo. change na lang. Change sa question. Nga change the question. Oh, sige. Change Change the question. Sabag di, Kaya at sabag di ang topic, kakakaya, uh, ibalhin na to ang tema. Sige, Basta nga, di ka kakaya. Go ahead. Change top. Nabasa man ako ka Domingo. Okay, padayon na tong time. Usa man nimo gani sukol man ka. Sige, sama. Sige, Diha sige, kayo sige, magminaw tas moderator. Sige, go ahead, brother Roel, sa laing question. Sige. Hadlok ikaduha, ko ikaduha. na magdebate. Sige. Ikaw man hadlok dili ako. Imo na opinion. Sige. Next Okay, nabasa man question. Next question. Asa man Next na, answer. asa man na mabasa sa Biblia ng kanang Lord's Day na kuana kanang Sabat na asa mabasa sa Biblia na Lord's Day is the Sabbath of the Lord. Okay, answer, brother Juan. Okay. Very good. Kung naminaw pa lang ni siya sa akong first contention kaganiha, dili na siya mangutana na. Ang akong tubag, ang Lord's Day Sabbath na Clear Word Bible. Kung unsa man na nga Sabbath, Sige, diretso na unsa na laging adlaw. first day of the week, Sunday, when Christian Okay. meet for worship, pinadayag uno Jis. Natubag, ang sayon ko mangutana, ayaw, saglapas kay na pa ko 1 minute. Ayos sa tingog, brother. Napagilain, Brad. Napagilain, no? Naasa Napasya 20 seconds, sige, bro. the Message Bible, the Message of Bible,
Napag sa Cebuano Contemporary Bible ang pulong sa Dios. Kung basahon sa adlawng Domingo gigaman sa ako sa Espiritu Santo ug nadungog 10 ko seconds. ang makusog na tingog nga daw sama sa trompeta sa atong likod. So the message na apoy mabasa. So problema na nimo kay nisukol ka sa tema nga pildi. Tol, Okay, pag time. magkomento Ano kayo, tubag na ako Okay, pangutana time. na pa Okay. Mr. Moderator Next- objection. Next question na bro. Objection Mr. Moderator. Sige, sige. Next question, Gitubag bawal ang ang pangutana, laing pangutana. Oh, like question. Wala ko Okay. nagkomento. Okay, Brother So, Juan. Lain nga pangutana. Okay, lain po ko na, Brother Ruel. Go ahead. Kanang lisod-lisod. Kanang Sabat, unsa man ang adlaw? Sige. Ang tubag sumala sa Revelation 1:10 mo na ang adlaw sa Ginoo Sabat na diha sa Clear Word Bible. Kung Unsa ako lagi nabasa na sa adlaw? Extended Bible, papa ko na human. Ikaw, Okay, Mr. stop sa Moderator, time. objection. Kanang Brother Ruel, Objection, Mr. paminawon sa Moderator. nato ang tubag ni Brother Juan. Okay, sa kung Ah, unsang sige, adlaw. sige. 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 Padayon na, sige. Brother Ang kanang Juan. pinadayag uno Jis nga adlaw sa Ginoo sa Sabat na siya. Unsa man ang adlaw nga mabasa nato sa pinadayag uno Jis, Expanded Bible. Atong basahon na on the Lord's Day, probably reference to the first day of the week, Sunday, when Christian meet for worship. Og atong basahon sa the message, it was Sunday and I was in the spirit praying. I heard a loud voice behind me, trumpet clear and piercing. Write what you see in a book, send it to the 7 churches, to Ephesus, Smyrna, Pergamon, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. I turned and saw the voice. Okay, sa Joseph Hall, Paraphrase Volume 2. Mo gyapon nga bersikulo, I was by corruption of the spirit in a holy ecstasy on the first day of the week, which upon the occasion of Christ's resurrection was called the Lord's Day. 10 seconds. Og naa sa Okay, moro to. 10 seconds Okay, na. next question. Kadiyo sa Mm. natubag. Kanang- Oh, next question. Okay na ka to, Brother Ruel. Satisfied na ka sa iyang sa tubag? Mangutana ko otro. Di ka tungkuan ba? Satisfied. Unsang adlaw ba? Unsang adlaw? Dili ka satisfied na to? Wala siya mo ang kana magong Sunday di man na kuan ang ako gipangutana ikapila ng ang Lord's Day nga nga imong giingon nga Sunday. Ikapila na nga adlaw una or ikapito. Sige, next question na sad. Next question, Brother Oh, Ruel. kana next question. Sige, next question. Sige, akong tubagon 1 minute ha. Oh. Kung naminaw pala ni sa ako Bro, ang what- X2on. Brother Juan, wala pa siya ka question. Next question na Sorry. din. Sige. Okay, next question. Kanang Lord's Day diha nga imong giingon nga ang Lord's Day sa Greek ana Kyriaki Imera, from the word Kyrios, Lord Imera. Nya imo nang gihubad og Domingo or Sunday ang Kyriaki, nagbuot-buot ka ba? Tapos kanang ahong pangutana nimo Mr. Moderator. kanang Sabat unsa man ang ikapila man ang adlaw ng Sabat, unang adlaw o ikapitong adlaw? Okay, tubag Brother Juan. Kadiyot, kaya murag ni karat ang kuan. Tingog ni mo, Brother Juan. Brother Juan? Hello? Objection, Mr. Moderator. Ni karat imong tingog. Objection, Mr. Kadiyot sa off sa akong time kay ang tingog. Kadiyot sa mga kabisda kay Brother Ruel, manungog pa ka diha. Dili madungog na robot naman. Na-robot ang tingog ni mo, Brother Juan. Brother Juan. Hello, Brother Juan. Di madungog imong tingog. Mura kag si Optimus Prime. Pangitag signal, bro. Ang signal ni sa network siguro dito ba? Basig Moderator. Objection. Brother Juan, di gud maklaro imong tingog tayo sa mga itatag tanaw na to speak kas be. Tawagin ko otro, bro. Conference man na to, bro. I-off ba? Tawag ako otro. Kaya Sige, ato na i-off atong conference kay para makasud siya. Ha? gikuan sa kuan siguro na. Counter ba? Every Connect- 5 minutes. Connecting siya wala. Hello, Brother Juan. Brother Juan. Sige, ato nang i-off atong conference, bro. Tapos mo ko kog laing nga conference, ha?
Okay mga kabisdak, ato na yung usbog tawag sila mga kabisdak. Gumikan kay na out of kuan dito, na out of countries. Na out of kuan siya, na out of kini sa tawagan niya. Connection siguro dito sa himutang karon ni Brother Juan. Ato ni tawag ko sa mga brothers and sisters. Kay nagkalamit na ni ilahang debate duha. Okay na, niring na. Okay, Brother Juan. Hello, brother. Oh, Wala man ako. Nawala akong signal, oh. Okay, Brother Rewel, nakaya? Loud and clear, brother. Okay, loud and clear. Sige, bro. Lahusan mo, atong remaining time, 5:44. So, nakuha mo ito yung pangutana niya. Or usbo naman pangutana, Brother Rewel. Usbo naman pangutana, Brother Rewel. Nakuha na niya. So, para dili maputol na kasa yung time. Okay. Brother Jiwan, tuwaga, Brother Jiwan. Hello? Kuhan siya ka ng Optimus Prime si Brother Jiwan. Static. Oo. Sige kong namina. So yan nga. So yan ni Brother J1 murag tuwa na mas lam sa tabay. Brother J1. Saka na diya sa tabay oy. Connection niya na to connected siya pero hinay siguro signal dito Brother Rewel. Hinay siguro. Hinay ni dito. Tawag na po na ito usab. Makuha na lagi rin. Danaw na ito, ha? Okay, tawag na po na ito usab, mga brothers and sisters. Standby mo kay maulagi ng koneksyon dito sa Pilipinas. Yung nani ka week ba? Basin pa din okay na ni mabot ng mga adlaw. Nagbalik na itong initial connection nila. Brother Juan? Gawas. Gawas. Hello, bro. Oh, ganyan. Bulunan. Pagklaro asa magkadapitan na ka sa kapis. Ano dis kapis bro? Sa rin na kapis. Wala nakabatira ko diya ang murag ang tingog diha kuyaw ba? Yeah. Brother Juan, na nakariha. Wag yapon ato usbog tawag Brother Roel. Atong tong dito sa kapilya, brad. Sige atong ibalik ka, tawag ta balik. Okay, kay murag matod pa ni murag naas kapis. Okay, atong ibalik na po ang connection ni Brother G1 Paisones, mga brothers and sisters, o ni Brother Roel. Loading naman eh. Okay, so karon taon. Standby mo din mga kabisar ato ning tarungo ng connection dire. Okay, Brother Juan, unahon na to. Mic test. Kini separate ba? Siguro yung konta na separate. Pwede ba ni? Try to do call. Tawag si Brother Juan na to. Danaw na to. Hello, Brother Juan. Contacting. School indeed. Hello. Hello, bro. Okay na, bro? Hello, bro. Okay na? Okay na, bro. Oy. Okay na, bro. Sa man yung signal rin nga. Wala man. Murag si Optimus Prime. Asa magkaroon nakasagawas, bro? Lukduan ang imong mga referensya diha kung nakasagawas. Kuan, bro, ni gawas ko, ni balik na po ko kay klaro mas gawas. Okay, so continue murag okay na imong connection ron. Basig mahabili na dictionary ba? Sige, bro. Sige. Sige, ato ingon gani unsa nga adlaw ikapito ba na una. Sige. So kung naminaw pa ni ako igsuon, dili na nito ngutana kay ako man siya kontensyon, no? Na gani na una ang tubag nako una na siya adlaw, unang adlaw. Ang mabasa naa sa The Voice Bible. I was in the spirit on the Lord's day, the first day of the week, and I heard voice behind me. It sound like the blast of trumpet. Diyan guys, New Testament Paraphrase Volume 4.
during the state of exile on a certain first day of a week, which is commonly styled by way of eminence the Lord's Day. For like reason, as the institution memorial of his death is called the Lord's Supper. 1 Corinthians 11:20. According to the universal practice of gospel churches, I will serve in commemoration of his resurrection from the dead as a holy day to him. Munang ato basa unang adlaw na siya diha, bro. Okay, so Next question. Next question, Brother Rewel. Sige, next question, Brad. Next question. Kay imo man giingon diha sa pinadayag 1, versikulo 10, na kanang giingon diha nga Lord's Day. O niya sa Greek ana kay Kyriake Emera. O niya diha ra ka nagkuha og meaning nga kanang Kyriake Emera og Lord's Day nga first day na. Kung na ako'y mabasa sa Bible na kanang Lord's Day Kyriake Emera dili na unang adlaw, ikapito ng adlaw, ang kuno nimo nga namakaka. So, Mr. Moderator, ni challenge akong kontra. Nga, dapat iyang basahon Kyriake Emera dili kay Lord's Day. Kay Lord's Day, English man na. Ang iyang giingon, Kyriake Emera diya sa Septuagint. Okay, Kaya ako man nabasa dire. Nga, Domingo ni. So dapat, niingon man, nigamit mo sa Greek, dapat, Greek iyang gamiton, dili kay English. Kay ka na English diha, dili man ni siya makuan sa, dili man ni makuan sa iyang Kyriake Emera, di man ni ma-parallel, ako nag-iingon kaganiya. Munang tubag sa pangutana. Okay, Laing pangutana. Brother Erwin, ang akong giingon niya, kaya ang iya mang giingon diha sa pinadayag 1:10 na Kyriake first day na. Ya kung akong mabasa sa Biblia na ang kanang Kyriake diha Lord's Day, dili kanang Sabat diha dili na first day. Naagid sa Biblia mabasa nga 7th day na. Kung akong mabasa, ang translation na bro, kanang Kyriake Emera unsa man na siya? First day or 7th day? Ako hindi, tubagon, bro. ang Kyriake Emera, ang English ana Lord's Day. Lord's Day. Oo, so mo na siya English. Greek pala siya Lord's Day. Pero kanang giingon nga Lord's Day diha sa English, iya man gidritso nga Domingo daw na nga translation ra man na. Tubagon na ginako. Tubagon. Yeah, akong unya kay dili man nimo madala ngadto sa kanang Domingo kay translation ko na. Pag bisag kanang Muslim ang ilang Lord's Day, Bernes. Objection, Mr. Okay, Moderator. objection. Ang Lord's Day nga English, translation gihapon na ang original is Griego. Dapat kung mo-challenge siya nako, mabasa sa Griego diya sa Septuagint. Di kay Lord's Day lang kayo basahon. Unang natubag ang pangutana nga dili siya pwede mo-equip ni mo parallel diha. Di siya pwede maka-challenge. Dapat mo-challenge siya, dapat iyang basahon ang Septuagint. Amot makabasa ba ka ni siya makabasa man din si Griego gamay. So dapat tubasa siya sa Septuagint. Brother Erwin. Dili kay Brother Erwin. dili kay brother. dili kay Lord's. Sige, Objection. unsa man Ang kaning Kyriake Emera, hubad na siya sa Lord's Day. Siya, dili po na siya makaingon na first day na or 7th day. Mr. Moderator, objection. Okay. Asa pa? Maminaw sa ka na ako. Di objection ako siya. Object. Dili man ako nag-ingon, Mr. Moderator. Ang Biblia man nga akong gigamit. Ayaw sa lagi kay ako pa mo. Usa ko. Ingon siya nga, mabasa niya Lord's Day 70. Ang kanang Lord's Day English, translation gyapon na sa Greek. Ag challenge ka nga, kani akong dibasa translation. Unsa ba din na imong Lord's Day? Di ba din na translation ng English pala? Okay, sige ani Nagkuan man ka sa Griego. Na-focus na mo na dapita. Sige. Lain na lang question. Brother Ruel. Atong oras 3. Lain na lang kay na-focus di mo magdaog di dapita. Ako na lang ang mo buwan kay ang iyang gihubad lahi. Pangutana, Brother Ruel. Sunod na kong pangutana. Kanang pinadayag 1:10.
kinsa may nagsulti ana? Ang pinadayag ang Ginoo si John kinsa may nagsulti ana? ang tubago na ko, Mr. Moderator. Tubaga. Ang tubag wala ko na pamatuod kinsa nag-ingon ana. Akong gipamatud-an nga ang Revelation 1:10 mabasa diha nga Domingo na ang adlaw sa Ginoo. Kung imong utrohon ang tema na pagsabag mag-angko na ka nga pildit ka, kay wa man ko na pamatuod kinsa nag istorya na. Ako nga nabasa nako. Imo nang problema karon nga kung di na ka mudawat ng version kay nagsuman man ka sa rule number 4. Saan lagi Wala tubag komento? sa pangutana. Wala. Sakto. Muna itubag sa pangutana nga wala O di hunong na, o di tema na na. nagatubag. Ayaw Sige, komento. like question, Brother Mr. Will. Moderator, Okay, like question. sige lang yung question. O, lain nga question. Sige. Kanang Mm. Lord's Day, kanang Kiryaki, Imira Kiryaki, o Lord's Day, asa may nakabutang diha nga first day ang imong giingon nga maoy ka ng igpapahulay sa Ginoo. Tubag, sumala sa ato ang rules, rule number 4, dawaton tanang bersyon sa Biblia. O muna, Asa ako lagi? nang nabasa, ako nabasa sa the message, Revelation 1:10. It was Sunday and I was in the spirit praying. I heard loud voice behind me, trumpet clear and piercing. Write what you see in a book. Send it to the 7 sources, to Ephesus, Smyrna, etc. Sa Cebuanong Contemporary Bible, ang pulong sa Dios, sa adlawng Domingo, gigaman ako sa Espiritu Santo. Klaro ako nabasa sa Biblia. O, naama na sa rule number 4. So, muna itubag na ko sa pangutana. Wa ko kasupak sa rules. Laing pangutana. Sunod nga pangutana. Mm. Asa akong pangutana ang first day? Asa man ang first first day. day diha? Ang first day, ako na lagi kang ingon ka ganiya nga mabasa sa 4 ka version sa Biblia. The Voice, John Guy's New Testament, Paraphrase Volume 4, o sa Henry Hammond Paraphrase Volume 2, o kini unang adlaw sa simana. Akong basahon sa The Voice, I was in the Spirit on the Lord's Day, the first day of the week, and I heard voice behind me. It sound like the blast of a trumpet. So kung di nimo dawaton na nisupak ka sa ato ang Oh, rules sige, number first day. 4 Last 1 nga- minute. Sige, go ahead. Asa may Okay, nabasa nimo diha nga Sabat ang first day? Okay, tubag. Ako nagitubag kaganiha nga atong nabasa diha sa Clearword Bible nga on Sabbath morning. Unsa man yung Sabbath gani? Diha sa Expanded Bible, reference niya sa first day of the week with Christian meet for worship. Munang tubag sa imong pangutana. Okay. So, Kana laging last Sabat last- morning meet to worship. Asa diha sa pinadayag na mabasa 30 pinadayag? seconds remaining. Oh no, Jess. Unsa Okay, mga tubag. magkaglaing. Ako lagi kang gitubag sa rule number 4 dawaton tanan ang bersyon sa Biblia. Og ato Dito ang ko nang utana sa pinadayag. Mr. uno, Moderator, Jess. nagtubag pa ko dili Okay. dili magsapaw. Sige, Dili magsapaw. Unsa man akong kalaban nga. Akong 10 seconds remaining. ang mabasa diya sa Expanded Bible, probably reference to the first day of the week, Sunday. So, klaro kaayo Mr. Moderator nga Okay, time na. akong na basa. Okay, time na, Brother Roel ug Brother Brother G1. So nabasa ni sa itong mga version sa Bible. Okay, dire Brother Roel, so ikaw na po mo pabarog sa imuhang sa ngana ni Di, mag-negative ko. oh lagi negative lagi. Kone ka Oh. kanang sa tawag gani kanang Gubaon niya destructive speech mo for 5 minutes ang iyahang gipamahayag. Okay, Brother Roel, ready? Sige, ready. Okay, go ahead, Brother Roel. 5 minutes. So, 5 minutes. mayong gabi sa tanan diha outro sa mga naminaw nining debate. Iyang pamatud-an nga kanang pinadayag uno Jis Lord's Day Sunday. Niya naasay nabasa nga Sunday na nga kanang Lord's Day diha ra pod sa verse nga kuan kanang iyang giingon nga sa pinadayag uno Jis. Ang akong pangutana asa diha lagi nga Sabbath day morning
Mga man siya lain nga wa man diha agi gibutang nga sa Sabat di Sunday morning diha nga kanang kuan na Sabat na nga Sunday morning. Dayag uno Jis. So di gihapon niya na nga Sunday na siya ang Sabat. Kaya ang kanang meaning anang Kiryaki Lord's Day man sa English. Kanya kung maingon siya nga kanang Kiryaki Emera Sunday na kay dito sa kanang Greek Kiryaki dili man Kiryaki Emera ang first day of the week kay ang first day of the week is Protomera, ang ikaduha Diptera, Monday Diptera Dio, Protomera first, Diptera Triti, Titarti, Pimti, Paraskibi Sabato. Kanang Kiryaki Emera Lord's Day translation na sa modern Greek. Ang modern Greek kasi Sunday ang simba nila. Ang tawag nila sa unang adlaw Kiryaki Emera. Pero kung adto kag Muslim, mga adto ka og kanang Muslim, ang ilang Kiryaki Emera Friday pod. Pag bugari ka og kanang Hudiyo, Sabadista, ang Kiryaki Emera di Sabado. Kay ang sa kalendar ana nga kanang original sa Greek Protomera man ang unang adlaw, di man Kiryaki. So ang meaning sa Lord's Day is Kiryaki Emera sa Greek, in English Lord's Day. Niya naa siya gibasa nga fake nga kuan translation kay kanang hubad sa kanang Last 2 minutes. Kiryaki di man Sunday, first day. Kay Protomera man kung mingon siyang Sunday, Protomera man ang kanang Greek ana. Unang adlaw, Protomera. Iyang gihubad og Sunday. Niya dito sa kanang Sunday, rest day daw to. So iyang gilibog-libog ang istorya sa Biblia nga nalayo sa tinuod. Di man na libog siya kay ang Kiryaki Emera Lord's Day. Ang Lord's Day Greek Kiryaki Emera. Niya kung nga rekas Bisaya adlaw nga igpapahulay. So kung Hudiyo ka ang imong adlaw nga igpapahulay Sabado. Kung Grego ka ang imong adlaw nga igpapahulay Domingo. Kiryaki Emera or kaning kuan Katoliko ka Kiryaki Emera. Kung mungari ka sa Muslim 50 ang seconds imong remaining. Kiryaki mo adlaw nga igpapahulay Kiryaki Emera. Moingon na sila Lord's Day na ngayon, Friday. So siya nakapamatuod nga ang Sunday ang Kiryaki Emera kuan na siya 30 Domingo. seconds remaining. or Sunday. Diha sa pinadayag Jes, Ulo Jes, wa kay mabasa diha kay nag-ingon ko asa may Sabat diha. Wala dito siya nagkuha og lain. So dili nimo na mo pamatuod bisag kung 10 sao nimo seconds. dala diha sa imong kuan. Dala sa imong reference. Di yung ka makapamatuod Okay, nga kanang time, bro. Kiryaki Emera Okay, Sabat bro. Time, na bro. siya Time. of the Lord. Dili na Sabat of the Lord. Okay, time. Time is time. Okay, so aral po ta sa kining cross-examine sa negative mga kabisdak 10 minutes. Brother G1, ready na ka diha? Okay, ready na bro. Okay, so go ahead sa imuhang pangutana ni Brother Will. Okay, unang pangutana brother. Nakabalo ka ba og tarong nga kasabot sa tema o sa rules nga atong gidabetihan karon? Out of topic ako nangutan ko pahayag anang rules.
Okay, Brother Mr. Joel. Moderator, objection. This is part of the in accordance with the art of argumentation and debate. Ako lagi kuan kung nagkasabot ba siya nga tarong sa tema of sa rules. Brother This Joel. part kay mo taingon na dayon ko sa topic. Ako lagi klaro ba? Oh, kuan patuya kanang usay tawagan ni kanang sige basa. Sinalibog ka ba? Yes or no, Brother Joel? Yes. yes. So, unsay gusto kay very good. Sige. Bago pa sa imuhang ikaduhang pangutana, bago pa sa imuhang karon nag-ingon nga ang kanang Kiryaki Himera dili na Sabbath of the Lord. Tinuod ba to ako nadungog karon bag-o? Tino, dili na Sabbath of the Lord diha sa pinadayag ologies kay Okay, hubad na siya ang kung mongadto ka og kanang maingong ka nga paminaw sa kung maingong ka nga Sabbath of the Lord kay Sunday na dili na mao ang Sunday kay ang Greek dito sa Kiryaki Lord's Day protomera dili na siya Sabbath sa Lord. Sabbath na siya siguro sa Vatican. Okay, next question. Okay, Brother sunod nga pangutana. Sa version nga Clear Word Bible diha sa Revelation 10 kini ang nagkanayon. O Sabbath morning dyan Turaki Island, shore to mediate and worship. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang pulong Sabat? Brother Tubag. Brother Joel. Okay, go ahead. Nadungog ba nimo ang pulong Sabat? Tubag. on Sabbath morning on Kiryaki. Mr. Moderator, klaro man akong pangutana. Dapat responsive akong amigo, no? Akong basahan og otro ha kay pangtatay man ni sa oras. Sa Clear Word Bible diya sa Revelation 1:10 kini nagkanayon, on Sabbath morning when I had gone to the Rocky Island shore to mediate and worship. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang pulong Sabat? Okay. Nadungog o wala? Tubag ka, Brother Erwin. Oh. O sa tubag naman to. Ang among topic pamatud-an niya nga kanang Lord's Day diha sa Revelation 10:4 mao na ang Sabbath of the Lord. Wa may nagtopic og Sabbath nga mao ba na ang Sabbath na Sunday. Iyang pamatud-an na nga kanang Lord's Day mao na ang Kiryaki. Mr. Moderator, i-off ang time na kay wa na tubag, i-off ang time sa Brother Joel, count siya. kuan man siya, gipungutan naman kaniya kung Klaro man ni. sa imuhang pagnigar ba. So wala kuan karon nga time wala man siya nagpamatuod nga pagkaganina ra man to. So karon ang base sa imuhang kuan iyahang pangutana. So mutubag ato bro, dili. Mao lagi akong tubag. Ang among topic Akong balik ko na. Nadungog ba nimo ang pulong Sabat? Naklaro na kaayo na ang imong tong topic pamatud-an nimo ang Lord's Day mao na ang Sabbath of the Lord. Sige, Mr. Brito, ako lang ilahit. Basic question, ako ilahit. Next question. Next question na, Brother Joel. Hindi man sa Lord. Next question na lang kay. Kaluoy ko dani kung Sige. kaluoy ko dani kung kuan lagi. Sige dirita sa kuan. Sa version nga expanded Bible diya sa Revelation 1:10 kini nagkanayon. On the Lord's Day, probably a reference to the first day of the week, Sunday, when Christian meet for worship. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang pulong Sunday? O wala? Nadungog po nimong probably na dili sure. Okay, very good. Sunod nga pangutana. Sa The Message Bible, muna ka kuan Revelation 1:10. It was Sunday and I was in the spirit praying. I heard a loud voice behind me, trumpet, tree, and perching. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang pulong Sunday sa Revelation 1:10 sa The Message Bible? Tubag. Ang kana laging hubad sa kanang Kiryaki, Lord's Day. Kanya imong ilisan og kay abi nimo og kanang Kiryaki hindi na. Mr. Moderator, objection. Sige, objection. Wala may karon gisgot unsay sakto nga bersyon kay naa sa rule number 4 gipangutanan nako sa question number 1. So, ini Yes Bible. naman siya nga tarong siya nga kasabot. Moderator. Astawa pa ko dili siya naman. magbuot, Counter kung saya akong tubag. overwood. Objection overwood.
akong kuan Mr. Moderator So, klaro okay, nga in the rule number Bible, 4 in the iya Bible. gidawat nga dawaton tanan ang bersyon. So nara niya kung tubago na niya o dili nadungog ba niya. Okay, sige Brother Roel. Okay. Nadungog Hmm. na ko ang Sunday, Very good. pero kanang Sunday nga giingon diha Kiryaki Imira, dili na nagpasabot na Lord's Day na. Unsa man taong ka? Kay ang Lord's Day diha niya sa Greek Kiryaki Imira, kanya sa translation nimo nga piki na gisande na ang Kiryaki Imira. Objection Imo Mr. na Moderator. Imo Objection. nang Okay, go ahead. Objection. Mr. Moderator, dili siya maingon nga fake ang translation kay ni uyon na siya sa rule number 4 og nitubag siya sa question number 1 nga okay siya sa Oo, rules. yun lagi o sa ko nga klima. gamito na nimo, pero Oh, ayaw ko so, kanang Muna mo patuuhan ingon na siya tinuod Mr. na. Moderator Unsa man nga ang fake tawanan ni? translation. Brother Mr. Moderator at excuse me, sa brother, pa walay Brother batasan. Brother Juan, Oh. kanang Yes, unsa bro. din puro sa Bible kung di tinuod Brother Roel. So, kuan man brother kanang So dawaton iyan tanan ang problema. dawaton Iyan tanan ang ng verse sa problema. Bible. Lagi akong tubagon brother. Iyan ang O problema. mamina brother, tag moderator sa roll lagi, number 1 lagi. tahon Nangu- ang moderator. Lagi, nangutana man siya nako, muna akong gitubag. Ginagtaod ko, munang tubagon ako kay taod man ni. Sige. Ang answer na Mr. Moderator nga niuyo naman siya sa rule number 4 nga bisan unsa nga version. So kung iyan na nang kung moingon siya nga fake translation na, lain ang debate. So dili Kaya ta mo kinsa saktong nga translation. gamit og fake na translation kay uyon man ta sa bisan unsang klase sa Bible. Mao yun O, lagi iyan- ko nga gamito na niya, pero dili ko niya pauyonon na tinuod na kay di man na pwede. Wala Ingon Mr. yun ko. Moderator, Mr. Moderator. Objection. Gamito na niya, dili problema. Mr. Moderator, Gipagamit objection. na nako. Pero dili Mr. ko niya Moderator, pa Ano na lang, objection. excuse me sa ninyo, ma-focus na po tayo dapita. Kung yung nana nga dili mugamit si Brother Reuel or si Brother J1 o sa cover sa Bible, then ang kaatbang dili mo tuo sa gigamit, so useless ang debate. Kay di Useless ang rule number 4. Useless ang Okay. rule number 4. So ani na lang, next na lang ang question kay mas stick mo Sige, dapita. next na lang ang question. Sige. Okay, sige. Go ahead. Okay. Sakto pa ang giingon sa Seventh-day Adventist New Study Bible, King James Version sa artikulo ni ining mga mahinungdanong panabang sa pagtuon sa Biblia ni Harold E. Mitchell, Evangelista Pastor Tagsulat, pahina 93 nga nagkanayon sa matag panahon nga ang nahunang adlaw gisgutan kini referensya sa adlaw nga giila na karon nga Domingo. Sakto ba na nga ang unang adlaw gi-referensya na karon nga Domingo? Okay, tubag. Sumala sa inyong study Bible. tubag. Okay. Ang kana laging unang adlaw, Domingo, protomera sa Greek, niya gihubad og kana Mr. Moderator, objection. Dili responsive. Okay. Sakto ba Diba? o sayop? Kaya din ka Katong pangutana din ka niya mag-qualify. Brother Roel, katong pangutana niya is katong sa inyong basahon. Then yes or no dayon Qualify. siya. Sige bro. yes lagi, sigbalik-balik na ba yes? Sige yes na kono siya brother. Okay. Kana laging Kiryaki or Domingo, kung imo lang i-refer sa first day, kung kuwan ka, kanang Katoliko ka, ang imong tawag ana, Lord's Day kay Domingo mamo, pero Muslim ka, ang imong Kiryaki Emira, Lord's Day sa English, Bernes, kung Subadista ka, ang imong Lord's Day, or Kiryaki Emira, or mong piki pa na diha nga kanang translation Sunday Emira, mao po na imuha diha, pero ayaw ingon nga kanang Lord's Day na siya sa Bible, kay dili man ang first day mo ay Lord's Day sa Bible. 1 minute na, 1 minute. 10 seconds pa. Lahi man. Sorry. So kanang imuha tanan diha ang Lord's Day na Kiryaki Emira o kanang Sunday kunuhay, dili na nimo ma-point na mao na ang first day, Okay. 7th day or first day sa Brother Roel, time. kalendaryo. Okay, so next question brother Juan.
Okay, next question kay nis ingon man ka nga yes nga sakto to. Sunod. Sa The Voice sa Revelation 1:10, it was in the spirit on the Lord's day, the first day of the week, and I heard voice behind me. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang pulong first day of the week sa Revelation 1:10 gamit ang The Voice translation? Balik na po dang akong tubag, Brother Erwin. Kana laging moingon lagi ka nga kanang Kiryaki Imera. sa Mr. Greek. Moderator, objection. Wala nag-response. Response sa nadungog ba? Wala. Ay, din ka-qualify. Butubag ba lang kung tawag di madungog? Unsa man ni siya? So, yes. Nadungog. Nadungog iya. Okay, very good. Nadungog na. Good. Oh, so ako, unsa man tawag ka common sense diha? Sige. Kanang Very good. Sunday lagi diha nga imong giingon nga Lord's Day. Kanang imong giingon nga Kiryaki diha sa kanang kuan. Translation nimo bisag unsa pa na kung Katoliko ka, ang imo laging Kiryaki, Imera, Lord's Day, wa magbuot nimo kung Sunday pero ayaw ingna nga sa Ginoo Wa na kay wa ka nakapamatuod nga sa Ginoo na kay wa ka kabasa sa Biblia. Kung Biyernes ka nagtuo, kanang imong Sunday diha nga imong gihubad nga Lord's Day na or Kiryaki Imera, Biyernes na siya kay maingon man pud sila nga Kiryaki Imera Torah. Today is Lord's Day. Kung kuan ka kanang dagto po ka sa kanang mga Sabadista, maingon po na sila, today is the Lord's Day. Oh. Ayaw kanang, ang imo kong katungod, nga ang kanang Lord's Day diha, mauna ang sa Ginoo. Wa Okay, man kanang matuod na sa Ginoo na. Okay, next question, Brother Juan. Oras. Okay, kaya niingon. Okay, 2:22. Sige, go ahead, bro. 2 minutes. 2 minutes na lang, bro. Oh, 2 minutes and 22 seconds. Sige, go. Okay. Niingon ka man nga di wala na ko nabasa kaganiha. Wala na ko nabasa ang pulong santi sa Biblia. O kaganiha, niingon ka, niangkon ka nga nadungog nimo nga akong nabasa ang pulong sandi sa Biblia. Pangutana diretso, Asay, pangutana diretso. Oh, sige, Mr. bro. Moderator, objection. Premise pa to siya, bro. Sige, go ahead. Premise pagani ta na unsa. Sige. Balik ko na ko kay sa man karatol man akong kontra. Sige, go ahead. So, niingon ka karon nga dili na ako mabasa. Pero kaganiha ni angkon ka nga imong nadungog nga akong nabasa sa mga bersiya. Akong pangutana, asa may bakakon? Katong niingon ka karon nga di wa ko kabasa sa Biblia diha sa pinadayag 1:10 nga Sunday or kaganiha nga nag-ingon ka ni angkon ka nga imong nadungog nga nakabasa kog Sunday. Tubag. Asa may bakakon? Tubag. Dagang istorya ay. Paminaw. Kana laging imong giingon ba nga ang Lord's Day diha sa Ginoo na wa lagi ka nakapamatuod sa Ginoo na kay kanang Lord's Day imong giingon na Kiryaki Imera kung Katoliko ka maingon lagi ka nga my Lord's Day today is Sunday is my Lord's Day. O, kung Muslim ka today is Friday is my Lord's Day. Kung Sabadista ka today my Lord's Day is 7th day. So ang atong gipalabas diha nga kanang Lord's Day diha unsa nang adlaw sumala sa giangkon sa Bible sa Ginoo ang imo diha kay bana man na niya ang imong gi angkon kay nabasa diha nga hubad man na di man na kay nag-ingon diha ang Ginoo nga akong Lord's Day mao ni nag-angkon siya wala imo ra ng translation nga mao na ang kanang Lord's Day unsa man taong tanang mga nakabati nakahibaw na siguro. Okay, Tanang Kiryaki Imera domingo na. Time, bro. So atong remaining 17 seconds so dili na lang din ano maka-call usa ka tubag usa ka question. So ano na lang last question last question brother Juan ya last answer brother Roel. Sige. Ningon magangawa ko kabasa sa pinadayag 1:10 sa Domingo. Kung mabasa na ako, pildi na ka. Brad. Mauna na tanan no tilukay mo pangutana. Okay. Tama na to. Kung Kung mabasa lagi na ko. Mo yun kan pildi na ka. Okay, brother. Ningon magangawa ko kabasa. Okay, Brother Rowen, subag. May luma na na. sige, 1 minute Umala, tubag. makaka- 1 minute tubag, sige. Naalagi kay nabasa kay ang kanang imong gihubad nga kanang Lord's Day sa Greek ana Kiryaki niya kanang Lord's Day og i-Greek na nimo Kiryaki Emera parehara na
Unya na kay fake nga translation nga gihimo nimong Sunday kay nagtuo ka nga kanang Sunday equivalence na sa Lord's Day. Mao na diha nga wa ka nakapamatuod kay imo ra na expectation wala kay nabasa sa Biblia nga ang Lord's Day is first day kay ang kanang first day sa Griego dili man Kyriaki Imera kay ang kaning Griego diri adi agos Griego. Ang unang adlaw gyud ako proto first day diptera second day triti third day 10 seconds. tetarte pimti sabato wa man di man ka makapa kuan di man ka makapamatuod diha sa Griego nga Okay, kanang time, creation day nga kan Time na sa imuhang last 1 minute answer. luya wa kalusot. Ang Okay. moderator, Sige bro. usa na siya ka atake personal. Oh. That is argumento ad Labate man hominem. na ba sorry man labi man akong Ah. lao. Ay Oh, labate. usa man akong kontra nga siya pa Okay, ako pa nabasa. Abay lang ko Niangko naman siya nga nabasa nako. oh. Nabasa nako. Niangko Sige naman siya sige niya na, naaman sa rule number 4 So, nga. usahon Kuanan, na lang ni nato ka kuan, usahon na lang ni siya usay tawagan ni conclusion sa end na lang yun, no? So unsa man ni bro kanang conclusion ani? Sa rebuttal ba? So usahon na lang gid nato ang Di na lang ko, Brother Erwin, di na lang ko mo pamatuod sa Sabado kay Murag kuan naman na. Yun naman. Agay ni atras na ko kontra agay. Pamatud-an ka po nimo bro kay nga sa bando mo oy Atras kontra time atras na pa. ni siya sa second stand. Wa na kalisod na. Time So unsa man ni bro? Pastilaning tawanan. Ikaw na ba Oh, lang kadagan sa konbersyon ana atras naman di. Ay unsa man ni kanang final stand ani unsa ba di? dili kuan Kung pa usa siya pa ka na na lang nato magbuntag tarog debate, paminaw ra. Hasigari labod-labod murag pag ando di So, katong tubag. Sige na second unsa man ni bro? stand, Unsa man ni Mr. Moderator? Second stand pamatud-an sa ni Brother Roel nga ang kuan ang Sige. katong pinadayag uno gesto siya nga maoy adlawng ipapahulay nga Sabado. Sige So, affirmative na po stand. si Brother Roel. Brother Roel? 5 Oh, minutes. sige, ako na. 5 minutes pa. Ako, Matud eh. ako na pod. Oh, sige. Go ahead, bro. Okay. Paminaw ha. Parang magkasabot ka ba kay grabe gyud taon nimong pangugat na makailad ka wa gyud taon. Oh sige. Kaning giingon diri sa kaning Revelation 10 1 verse 10 nagiingon diri sa Griego iginomen in pinivmati in thikeriaki emera ikusa o piso mo finin migale of salpigon. Migalin. Correct. Oh. Sa Greek, I was in the spirit on the Lord's day and heard behind me a great voice as of a trumpet. So, dirita magkuan sa Lord's Day. Unsa man ning adlaw ning Lord's Day? Kay moingon man ka nga mulusod man ka karon ang Lord's Day diri nga giingon diri nga kanang kay kaning nagsulti ani si John Revelator man unsa may giingon ni John Revelator unsa may ni si John Revelator sabadista ni si John Revelator dili or kanang kuan ni si John Revelator Greek ba ni si John Revelator? Kay kung Greek ang Kyriaki niya, Sunday. So, ang di niya, sigurado kung Greek siya, dili man. Kay Hudiyo man ni siya. So, sa sitting, ang Lord's Day ni Juan, John Revelator, 7th day. Diya, ang atong topic, matuldan ako nga kanang diha ang Lord's Day, Sabado na. O dire sa Bible kay huma naman ta sa referensya klaro man kayo nga
ang first day, unang adlaw na. So there is a Bible sa kaning ayaw tawag hang. Sige bro. And he said unto them sa Ezekiel Ezekiel. ayaw sa kay Ingahi. Nihang. Okay. Ezekiel, sige, bro. oh my God. Kanina lang hindi maabot. Remember the Sabbath day to keep it holy. On 6 days thou shalt not thou labor and to work, but on 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Oh. Nilusot na nga si John Revelator kay Subadista man to sila, kay gikan man to Hudiyo, kay dili man to gikan Grigo. There is a 10 commandments sa 8, giingon sa Ginoo na the 7th day is the Sabbath of the Lord. Oh, na ay 7th day na bagyo'y Sabbath. Niya, ang kanang Lord's Day na klaro kayo nga ang meaning na kung ang imong Lord's Day unsa man di 7th day mo na imong Sabbath. Si John Revelator unsa man siya? Hudiyo dili. Last 1 minute. Oh, so ang Sabbath day nga giingon diri kay naaman sa 10 commandments na the 7th day is the Sabbath of the Lord. Na ba dire kuwag sa Grego diphtheria, protomera, diphthera, trite, titarte, pemte, paraskivi. Kanang paraskivi ang English preparation kay Greek man ang paraskivi o niya sa ang Sabato mao nga ikapito. So preparation sila sa Bernes means paraskibi sa ikapito kay mo pahulay sila. Ang Greek yun nga ikapito mao ang Sabado. Dili ang Sabbath day nga mo pahulay sila kay Sabato man means Sabat ang 10 ikapito. seconds. So ikaw wala ka nagapamatuod, wala ka kalusot, imong lusot-lusot, ambot dis aming lusot. Kaya ang kaning Lord's Day dire, kung imong pangutan-on, kung kinsa ni si John Revelator, Okay, bro, time, bro. so badista man na. So, areta sa cross-examine sa Ramatim. So, ready na ka, Brother Ruel? Ready na. Okay, ready. Pero sa dili pa, kay daghan naman kayo ng comment dito, hindi na yun sa tanigbasa uban, ha? Ginny Mendoza Navarro, sana taghalo bro. Next time na lang Ginny kasi hindi pa sila handa. May kilab, may pagpaminaw, si parehong sayop mga organan hagikan ni Lamar Ryan. Okay. Sa Sir GP Pagara, may pagpaminaw. Okay, direta kay Robert Seno, may pagpaminaw. Mark Soralta, may pamitikang nga po na si Ruel. Happy manggod. Okay, gikan ni Brother Mark. Ang mga comment nila dire mga brothers and sisters. So Roscard, unsa ba ni si Ruel? Oy, di man kang tinggo muhimo pangutana. Okay, hilaha po ni Brother Ruel. So dire Brother Denmark Apot sa susnihang man po ni akong computer dire pareha man ta ni Brother Ruel. Jan Repon. Di ako gihinay-hinay na. Bro, ako na kay naka-print ko na burn out. Sige lang, okay ra gyapon. Ready gyapon. Naka-print ko da. Okay. So Hinay-hinay gani na ako ni roll bro kay mo ungot na gamay puno na kayo. ay nihangol ako dire. Sige na lang. Okay, so kidire atong Brother Janre. Okay po na yan dire. So gahin jud kay po karaw pa hang. Okay, so na lang ta Brother. Kung nihang ako ang Facebook dire. Okay, so pangutan areta sa kuan cross examine Brother G1. Go ahead Brother G1. 10 minutes. Sige. Una pangutan na. Kung ang duha ka pagtulunan nagkasumpaki, asa may atong tuhuan ang mabasa o ang dili mabasa? Subag. Ang mabasa basta tinuod. Pero na Okay, ato mabasa nga piki. Okay, very good. Ato kita tinuod. Sunod na pangutana kay uyon makang nabasa. Sa King James Cebuano nga gi-adapt sa mga Sabadista na gani yung study Bible,
diha sa pinadayag unod Jes kini nagkanayon. Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu ug gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang pulong Sabado? Wala. Brother Erwin. Sige, tubag bro. Kana laging adlaw nga kuan, adlaw sa Ginoo or Kiryaki. Mr. Or- Moderator, objection. Noon sa maning tawana paminaw usa. Okay. Respective sa aya din qualify na unsa So, man ikong yes, kontra. yes yan na bro. Yes, yes Kung yan. binangga Yes na kontra. lagi na So, mutubag So baga sa yes or no, bro, Yes, para, yes. para dili siya mo object. Oh. Nabati Akong na balik ko. ko na. Akong balik ko na. Sa pinadayag uno Jes sa adlaw sa diha sa Ginoo diha sa Espiritu Santo gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta. Akong pangutana, nadungog ba nimo ang pulong Sabado diha sa King James kasi Cebuano? Dili siya mo object. Nadungog o wala nadungog? Nadungog. Okay, sige, go ahead. Sa mo Okay. ang answer. Objection, Mr. Moderator, objection, deception. Okay. Ano? Lawa. Deception, nay panglimbong, Mr. Moderator. Akong gibasa, pinadayag uno Jes sa adlaw sa Ginoo diha sa ako sa espiritu ug gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta. Oho. Akong pangutan na dungog ba niya ang pulong Sabado? Iyang tubag na dungog. Nalimit ko ang diri nga way pulong dring Sabado. Nang ikakuan na. So usay yang Moderator. yang usay yang explanation brother Ajuan. O sa explanation mo brother Will. Ako na po. Wa man niya nadungog diha niya kay wala Sa maning tawana di man maminaw. Sige man lang siya mura man po. Sige, ato pa tubagon siya brother Ajuan nganon kay ingon siya nadungog. Sige daw. Tinunan. sige na lang, oh, sige kay. Sige, Tinunan siguro ni Bro Kugtas. sige. Paminaw Sige. ba? Paminaw. Sige kay ingon man ka nga nadungog, Kanang sige. Sabado diha igpapahulay na. Oh. Kay kanang mo nimo nga kanang igpapahulay, adlaw igpapahulay. Mao man na ang Sabado ni kuan ni mao man ang igpapahulay ni kaning John Revelator. Kay Hudiyo man to, di unsa man ang adlaw nga igpapahulay, di ba Sabado? Oh. Mao na nga na ako nadungog. Kay ikaw naghubad ka, di naghubad pug ko. Sige, ang naka- interpretation na niya bro. Ang Sige, nakanindot, ako- ang nakanindot lahi sa ka ako pangutana. kay ang ako ang ay sa pa kay 1 minute man. Napay 18 seconds sige. Oh, sige, nakanindot sige. sa ako kay ang kanang akong di pa matuod. Ning lutaw nga ang 7th day is the Sabbath of the Lord. Okay. Ang imo taong Sabbath day dito sa 5 katunggan seconds. punit kay wa man ang kung sa Ginoo nga ang first day Okay, bro, Sabbath time, bro. of the Lord. Time. Basig sayawa na kay di man ang kung sa Ginoo. Okay, sige. Kay sulod nga pangutana kay ang atong tema sumala man sa bersyon sa pinadayag sa mga Biblia. Diha sa pinadayag uno Jes, aduna ka ba'y mabasa nga Sabado? Basta isa lang ka bersyon sa Biblia. Kana tinuod nga mabasa gyud di kay imong sabot-sabot. Mabasa ba nimo isa lang ka bersyon sa Biblia nga ingon Sabado na ang puno pinadayag uno Jes? Naa ba kay mabasa o wala? Brother Erwin, Sige brother Rewel, doon na ba kayo mabasa? kana laging Lord's Day. Kay si Juan, Di bro, tatay sa bro, May- dili responsive bro. Doon na ba kayo mabasa sa kwan, yes or no, tapos usang nga verse sa Bible? Or unsa nga kanang unsa nga kanang Version. sa Bible? Brother Erwin, Oh. paminaw. Ayaw, dili ko niya butan. Paminaw ha, ako pa. Sige. Di ko niya na ako'y mabasa. Pero di ko niya butan kung kanang akong basahon, magustuhan niya og dili, maminaw siya. So yes or no bro? Dayon human kwan nga. Yes, lagi Okay, na, sige, lagi pero dili siya magbuot. Okay, Kung sige. unsaon ako pag-explain Sige, go Kana ahead. lagi diya ang Lord's Day. Unsa man ni paminaw? Ko man na, di ba na nimo to objection man nimo? Muna mo Sige, span ako ko na. Mr. Moderator. Oh, muna. Oh, sige. Sige, go Ako ahead. klaro, ako. ihatag po ang bersyon. Ihatag ang bersyon kay ingon magmabasa. Unsa nga bersyon? Paminaw ba? Kani lagi Sige. Lord's Day Pagbigyan. diri
Hello, Ang Lord's Day diha, kay si Juan man ang nag-istorya diha, ang iyang Lord's Day diha, 7th day. Kay giangkon sa Ginoo. Oh, so, kung basahon ako dire sa kaning Exodo 20, remember the Sabbath 28, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days thou shalt labor and do all thy work. But the 7th day is the Sabbath of the Lord, thy God. Oh. Klaro, ang 7th day is the Sabbath of the Lord, thy God. Hindi. Umiingon ka, nga, katong imong gipangutana, natupag nako kaya mo de kung butan kung unsa nga ko ang gusto nga itubag nimo nga lahi-lahi man ta og kanang bersyon. Ang importante diri nga akong mapamatuod Okay, bro. nga kana Time, diha bro. sa revelasyon. Time sa 1 minute, bro. Content. Okay, Sa time. Okay, sunod nga pangutana. Ingon siya mabasa ato nang pagbigyan. Sunod nga pangutana. Sumala sa inyong New Study Bible King James Version ni Harold E. Metcalf, page 5 to 7. And nagkanayon, the Sabbath and the first day of the week week are both mentioned in the New Testament. However, the names of the days such as Saturdays and Sundays are never mentioned because of the time the New Testament was written, these names had not yet been given to these days. Niingon nga, why dili niya wala kuno babasa o di wala gi-mention. Akong pangutana, asa may bakako ninyo? Ikaw nga nag-ingon nga nabasa nimo sa pinadayag 1:10 o kining inyong Biblia nga New Study Bible King James Version ni Imit Calp. Amay bakako ninyo duha. Sige. Ikaw mo siya di mabasa. Brother So Roel, magayog sapaw ha, paminaw para makahibaw ka. asa ko na baka ko. Asa ko na baka ko. Yes or no, Brother Roel, para di mo object. Tubag paminaw. Tinuod walay mabasa dire. Mao nga ming atras ta. Ning atras ta kung kinsa ni si Juan. Kinsa ni si Juan ba mamito gipangutana ka? Kinsa ni si Juan? Mga napamatud-an nga si Juan sa Badista. Unsa may kanang pahulay sa Badista? Kay kung motris ka unsa nang adlaw diha, maingon ka nga Sabado na or Domingo, Lord's Day ra may gisgutan diha. So motris ba ka kung kinsa yung nagsulti ana unsa nang iyang adlaw nga igpapahulay? Unya kaya ato man nga dili sa Grigo. Kay Kyriake. Hudiyo man siya. Unsa man adlaw nga igpapahulay sa Hudiyo? Unsa man? Ikapito, unsa giingon sa Ginoo? 10 seconds. 70 is the Sabbath of the Lord. Karon, kinsay na makak, ikaw nga bakakon, gawa man ka pamatuod. Di nabitik ka sa imong kagulingong pangutana. Okay, time. Saylo. Okay, salamat Mr. Moderator kay iyang gitubag nga tinuod nga walay mabasa. Karon kini angkon man ka nga sa pinadayag 1:10, tinuod nga may mabasa mo nang mo atras na lang ka. So, karon akong pangutana, nagpamatuod ka ba sa walay mabasa or napamatuod ka ganihan nga ingon ka nga naay mabasa? Amay bakakon na ingon ka ganihan nga naay mabasa sa pinadayag 1:10. O nya ingon ka nga di ko pabuton nya karon ingon po ka nga tinuod na nga walay mabasa. Asa may bakakon? Katon ingon ka nga walay mabasa o karon ingon po ka nga naay mabasa. Amay bakakon? To statement man na nga dili mao. Sige. Okay. Ang akong giingon diri nga kaning Lord's Day diri. Ang imong gusto nga mahitabo Domingo. Unya wa matuod. Mr. Moderator, objection. Ayaw sa paminaw sa kay Objection man, katulad Mr. mo- Moderator, Objection. Sige, Brother Juan. Niingon siya kaganiha ako, di ba? Nakadungog, ikaw maging moderator, nakadungog ang publiko. Niingon siya Sige, nga mabasa sa padayon. pinadayag 1:10 nga babasa niya ang Sabado. Niingon pa gani siya nga nadungog. Nya karon ni angko na po siya nga tinuod nga way mabasa. Amo na ako pangutana, asa may bakak dato nga statement? Kay two different statement man contrary to each other. Di man na siya nga babot true correct. Okay, Brother Roel. So asa may bakak? Asa may bakak? Did explain. O sige. Sige, Brother Roel. Ayaw sapaw ha. Ayaw sapaw. Ay sa pahuman na usa ko. Usa ka mo kuan, usa ka mo reklamo. Sige, wait. Kanang giingon lagi diha nga kanang the Lord's Day.
unsa man na nga Lord's Day, Sabado lagi na. Ayaw kung unay akong kanang explanation nga mabasa nako kay kanang Lord's Day ang end ana nga Lord's Day Sabado kay si Juan Sabadista man. Oh, kay Hudiyo man to unya unsa may giingon diri sa kanang kuan sa Exodo 20. Sabbath, the seventh day is the Sabbath of the Lord. Mingon ka nga wa ko'y mabasa diha sa kanang pinadayag ono Jis. Kana lagi Lord's Day lagi mo na diha ang sa Sabat na kay si Juan sa Badista man. Oh. Di magkakaingon nga si Juan Grigo kay Kiriaki. Eh di karon, Okay, time ikaw bro. mo na maka. Time bro. Okay, sige, sige. Okay. So, kuan ka to, brother Juan, kanang satisfied ka siyang tubag? Naluoy man ko, ako na lang ko, luoy man kayo. Sige. Sino lang, selain na lang kayo. Next question. Sige, sumala ni Sige, Dr. Samuel Bakyukay. Pero sa 2000 sa iyang Sige, go ahead, brother Juan. sumala ni Dr. Samuel Bakyukay usa ka scholar nga Sabadista sa iyang libro nga The Sabbath in the New Testament, answer to question page 131. So 131 kini nagkanayon nga Lord's Day is never used in early Christian literature as a designation of the seventh day Sabbath. Karon, akong pangutana, sakto ba si Dr. Samuel Bakyukay nga never siya gigamit ang Lord's Day as designation sa seventh day Sabbath? Sakto or sayo? Okay, before na nimo. Tubag. Before tumago ni Brother Ruel, atong oras karon habilin is at 26 segundos man ni. So last answer na nimo, Brother Ruel, i-extend ani og 1 minute, Brother Ruel. Sige. Sige, so 26 seconds. So Last na lang ni Dina sa kapangutana. dili na last Hadlok question. Kasayang. Sige. Kasayang din na kapangutana Sige. mahutang pabuton Sige. makalusot. Sige, 1 minute please answer, Brother. Lusot kayo, nalotsan ka? Sige. Sige. Ang iyang pangutana kana si kuan nga wa daw magamit sa early na kanang Sakto ba si Dr. Samuel? na version na wa magamit ang na ano sa Early Christian. na mag-refer sa seventh day. Wala lagi na diha mag-refer kay ang gigamit gud sa kaning mga Grego binugo ang kanibang mga tao. Binugo ba kaya nagtuo sila nga kanang Kyriaki diha. Mao na gyud na ang kanang Lord's Day kanang first day. Di man na mao kaya kanang Kyriaki Lord's Day ma-apply man po na nimo ng 10 seconds. ngadto ka sa Muslim. Kyriaki Imera. Pero Bernes na Lord's Day. Pero maingong ka nga Kyriak seventh day. Mao na ang Okay, time paggamit nila kay sa Grigo man gigamit. Okay, bro, time na, bro. So ay Mao na. Ara na Sa po. man tawana. Gib kasabot sa Okay na. Okay, so aray na po ta sa kuan, Brother Ruel, aray na po ta sa kuan kanang negative stand, mga brothers and sisters. Okay, Brother Juan, ikara po yung guba karon sa pamahayag ni Brother Ruel. Sige. Sige, So, okay, bro. mga igsuon, 5 minutos, iyang 5 gigamit minutos. ganiha ang Exodus 28, paingon 8, no? Sakto to yung gingon nga Kyriaki Himera. Pero dili ni i-equip nga Lord's Day kay ang kanang Lord's Day is English translation naman na. O gani diri sa Exodus 28 sa Septuagint version Griego nga translation sa Hebreo kay mura man ay pwede iparalel kay ang Griego o ang Hebreo dili pwede maparalel. So wala gi kay mabasa sa nga Kyriaki Himera diha sa Greek Septuagint dili na siya mabasa mo na dili na siya maparalel. Unang sakto tayong ingon no? Ugani sakto to yan gibasa gaganiha sa Revelation 1:10 nga data focus sa Kyriaki Himera. Diri ta karon sa Lord's Day. Unsa man ning Lord's? Diri Kyriaki. Adjective siya sa dative feminine singular. Sa strong Greek
number 2960. Meaning of the Lord, special to the Lord, from curious, belonging to the Lord. So strong Greek 2960. Nya ang de dire hemera, noun dative feminine singular, strong Greek 2250. A day, the period from sunrise to sunset. So ang kini ay diri ta focus sa Kyriaki or Kyriakos sa 2960. Duha ra ni siya makita diya sa Biblia mga igsuon. Two occurrence. Diya sa 1 Corinthians 11:20 o sa Revelation 1:10. Unya kining 1 Corinthians 11:20 mga igsuon, ato ni siya masabton nga kini siya usa ka Lord's Supper. Ug gani ako siyang gibasa kaganiha, nakabantay mo nga gibasa nato si Dr. Samuel Bakyukay nga wala kuno nag-repair. Niangkon po siya nga wala lagi nag-repair. Nya mingon siya wa ko kalusot nga niangkon siya. Nya nigamit po ko sa ilang study Bible nga never mention in the Bible ang never mention in the Bible. Niingon siya kagani nga iya nabasa. Wa gihapon kuno ko nakalusot in your dreams. No? Kung klaro niya. Daghan pa may exon. Gani si Pastor Diaz. Pastor Diaz. Sa iyang libro nga Balaang Alawiton, Lee Preacher Center South Philippine Union Conference, Cagayan de Oro City, by Paterno Diaz, pahina 39 to 40. Pagtulon ang number 14, ang Sabado, sa daan o bagong testamento. Muni iya mga bersikulo nga gigamit mga igsuon. Ang Sabado sa daan o bagong testamento. Genesis 2:2, Exodus 28:11, Exodus 31:15-17, Leviticus 23:3, Marcos 2:27, Leviticus 20, Isaiah 58:13, Exodus 16:23, Lucas 23:51, Lucas dayon 14, Buhat 13:22-44, Isaiah 6:22-23. Wa gyud kay mabasa diri nga pinadayag uno Gis. Pero si Brad Roel niingon siya nga na iyang mabasa, ama kay Bright nila ning pastora niya niingon na po siya, niangkon na po siya nga tinuod na nga way mabasa. Oy, wa gyud kuno ko kalusot. Nya gani dinhi sa kanhing SDA pastor nga nihawa na nga si Greg Taylor sa iyang libro nga nag-uluhang Discovering the New Testament. Kanhi ni siyang pastora, Why I Am No Longer Seventh-day Adventist. 134. Kininag ka na yun. Basahon. Our first record of this reference was in 107 AD. That is only 11 years from the time of John's reference to the Lord's Day and Revelation 1:10. And quite probable that John was referring to Sunday when he mentions that day, not because of any sacredness attached to it, but because it was the common meeting day for Christian mga igsuon. The idea that Sabbath day was changed from Saturday to Sunday by the Catholic Church in later years is not borne out by historical records. The early Christian has some sentimental attachment to the first day of the week as well. Not only did the Lord rise that day, but of 7 appearance of Jesus to his disciple, 5 were on the first day, and the other appearance, there is no specific mention of which the day took place. Also that year, the feast of Pentecost was on the first day of the week. The Christian Church was born on Sunday. So matod pa sa libro ni D.A. Carson. 30 seconds. Siya mo'y editor niya ang nagsuot gid ni ang pastor gyapon nga naghawa, pastor nga Isabelista nga naghawa, no? Historical and theological investigation, pahina 240. We are already seen that the prominence of the first day of the week in the gospel tradition of the resurrection must have ensured that Sunday worship should very rapidly come to be seen as commemorative of the resurrection. So muna mga igsoon, klaro, ako nang nabasa ganihan, ako'y version, siya wag yun, iya ra buot atras, abanti, unsa man ni nagtatsa. Okay. So are na ta sa kuan kanang 10 minutes nga cross-examine sa negative. So last 10 minutes ni siya mga brothers and sisters. Kailangan tanig di ba rin nagkatain ni Ron? Sige. Okay, so go ahead brother Ruel sa imong cross-examine sa negative stand. Una pangutana, kay si John Revelator man ang nag-narrate ana. Unsa man adlaw
ang simba ni John Revelator nga iyang gibalaan? Domingo or Sabado? First day or seventh day? Tubag. Tubag. Tae. Sumala. Oh, Mr. Moderator, Sige, bro. objection. Sige, go ahead. My opponent uses words which are Okay, bad brother. in Okay, Brother Roy. Ano? that is Okay. fallacy. Sige, Basig doon na nga. sige, reklamo na bro. Sige, Sige, go ahead. sige. Tubag. Nagtalang ko ba? O pag sa di nakakakaya kay aron na ko ano na to. Si Ako Tubag ang na, gibasa. mura ayaw kill the time niya. Tubag na. Ay, Mr. Moderator, agbuot man akong kaatbang na unsa man nga. Agbuot man. Sige, go Ako ahead. lang ingon, ayaw pa ingon nga pagkatai kay nakoy nabasa ikaw mo nakatai kay wa kakabasa. Mm. Sige, Oh. sige, tubag na bro. Tubag na bro. Ay, sige, comment diha. Tubag na. O akong tubag Domingo nasa pinaday ko no Jis. Read Bible. Muna siya ang the week when Christian meet for worship. Tubag sa pangutana. O, So, klaro kayo. si- Kung sa pagilain. Si John Revelator, Grego. Sige. Sunod nga, Mr. Pangutana. Moderator, ay sa sunod iyang katungdanan pangutana. karon pag pangutana Sige, dili pangutana. kay mag Pangutana sa Brother Roy. sige. Oh. Kaya man giangkon nga si John Revelator Grego. Direta sa Mr. Moderator, wa ko ni angkon Direta objection sa- Mr. Moderator. Okay, okay, objection. Objection Mr. Moderator. Policy of Okay, presumption. let's sa pangutana ng Brother Roy. Wala ko nag-angkon nga Sige. Grego taka-taka. Kaning 7th day diri nga giangkon sa Ginoo. Tinuod ni dili. Ang tubag, ang imong tima karon ang pinadayag uno Jis adlaw nga Sabado. Wala ta nagkuan diha nga 70 sa Exodus. Wa nagtima. Munang tubag sa imong pangutana. Grabe So so, sa man muli. kabalo Sige, kabalo Brother Roy. magkakastima sa debate. Wa na nagtima na ang tima pinadayag uno Jis. Kasi man ilisdan lang nato. Kung pili na ka. Oh, sige. Kanang giingon diha nga Lord's Day. Kung na ako mabasa na 7th day na. Ang kuno ni mo na makaga. Ang tubag. Diha sa pinadayag uno Jis, ako nakang-challenge kaganiya nga nga Ayaw bersyon. sa patubag. Ang kuno ni Mr. mo Moderator, ba- klaro. Tubag pa rin. Sige, Oh, tubag. siya. tubag. Klaro kayo. Klaro kayo nga Lord's Day. Sunday nya ikaw wa ka kabasa. Unya, kung muadto ka sa lain verses, akong tubag nimo dili na siya parallel. Ngano man? That is imo nagiangkon kaganiha nga Koryaki himera na siya. Ug dapat kung basa ka dapat iparallel nimo sa Greek Septuagint. Ayaw pagbasa sa Griego nga Lord's ay kanang word nga English nga Lord's Day. Kay matud pa nimo translation sa imo ra man ang baba. Sa imo ra man ang rason akong gigamit nimo. Sila Una. layo aragin taon. Tubag ang pangutana. Pangutana, Brother Roy. Lain nga pangutana. Mm. Kaning giingon diri sa kaning kalendaryo sa Griego nga kanang imong giingon nga Kyriake na diphthera diri protomera man na sa Griego. Unya kung imo nang humanon og basa protomera, diphthera, trite, tetarte, pimti. Kaning Friday gitawag ba nilag paraskive? Unya Pangutana. ang ikapito sa bato sa Grego. Karon, ang akong pangutana, dis amang ka nakakuha ng kuan, dis amang ka nakakuha ng Domingo nga nahimong kuan, nahimong adlaw sa Dios, dis amang ka nakakuha na. Kay Okay, sa very Grego, sa Grego wala man ang ilang Sabato, ikapito man kay ang Biyernes paraskibe. Okay, Sa brother. Bible, Okay, Brother sa Roy. Bible, ang Lord nag-angkon nga ang 70 iya. Okay, So Brother Roy. wagi imuha. Okay, time Asa is may di sa mga one minute nakuha. question. So, Brother Juan, go ahead sa tubag. Sige, akong tubag. Maayo kay ang nga dis ako nagkuha ko sa una sa Biblia litra po litra gyud nga Domingo na. Ako nang gibasa kagani nga daghan kayo. Ug ikaw wagi ka kabasa din na nga Sabado na. Unya ikaduha, ako pong gibasa sa inyor pong
sa inyong pastor nga naghawa na ninyo. Kaduminggo na. Duha ka pastor. Dito nagsalig sa Oo. mga ninglayas. Oo, nilayas. Kunya na pinabasa sa bersyon nga Biblia. So, Ginoo imo na ko. problema karon kay niuyon man ka sa rule number 4 pagadawaton ang tanang bersyon sa Biblia. So, imo ni sipyat kay ni dawat man ka. Unya ang imo tagaan lang kag chance unta pinadayag uno Jis. Kill the time. Bisag isa ka bersyon wala magyud kakabasa og Sabado diha. Nya ni angkon ka, nya ni ingon na po ka nga way mabasa. Niingon ka primero nga naa nya, pagbasa na ko sa inyong study Bible. Ni ko ano po ka nga wala o nagsumpaki dalotsan ka. Diha ka na bulabog. Naglipay-lipay pa. Sige, Sige, next. sige. Next question. Next answer. Pastilan to. Next Okay. question. Kaning giingon diri nga Kyriake sa kuan na first day sa Grego, nga inyong gi-equivalent na Domingo. This ama na dapita sa Biblia is angkon sa Ginoo nga iyahana. Kay na may giangkon man diri nga ang seventh day is the Sabbath of the Lord. Karon akong pangutana sa Biblia sa giangkon na sa Ginoo nga iyaha pod na nababasig na abo kay mabasa ba? Sige, Sige, tubag. tubagon. Oh. Okay, very good. Klaro kayo nga giangkon sa pinadayag uno G sa Ginoo na responsive nga adlaw sa Ginoo giangkon. Unya, unsa man ni adlaw pa sa Biblia sa Cebuano Contemporary Bible aminaw akong kontra. Di sige. magpaminaw. Oh, Cebuano Contemporary Bible ang pulong sa Dios sa adlaw sa Domingo gigamahan ako sa Espiritu Santo. O sa Biblia atong mabasa nga si Kristo nakigbatok sa mga Sabadista. Therefore si Kristo wa na pagkasabadista. Tubag sa pangutana. Laing pangutana. Okay, liputan na. Nako. Sunod nga pangutana. Ay, kaning Lisod na gyud. seventh day diri nga giingon sa Biblia. Unsa man ni Sabbath dini or dili? Ay, Mr. Moderator. Objection. Sige. Ang objection mo, bro. Ang kuan karon ang tema klaro kayo nga pinadayag uno Jis. Iyan na pamatud-an nga Sabado na. O, sige, Wala siya nagpamatuod Change nga the question. Exodo. Unsa man change sa question, Unsa man, unsa man ako lang tubagon to, ako lang tong tubagon. Kaya ako lang pagbigyan. Change sa question, Brother Ruel. Ako lang pagbigyan ba? Still lang luya gyud ta. Kay Sige, lupa lain man na. kayo ni. Kay nalutsa Lain na. naman. Oh, sige. Mating makaigit man pud ni siguro sa katawa ng kumanan. Narita Oh, sa sige kayo. tagaan tagag sayo na pangutana para malipay pug kay ni katuog nimo. kanang Kyriake dia Kyriake Emera. Kinsa may nagsunod ang mga Hudiyo or ang mga Katoliko, Romano or Grego or Muslim? Ang tubag gisunod na siya sa mga Katoliko o uban pang mga Kristiyano nga nagsunod sa adlawng Domingo kay akong nabasa di sa Biblia sa Expanded Bible nga Domingo na siya. Sa The Message po, Domingo na siya. Sa The Voice, unang adlaw. O imo namang giangkon kaganiha nga wa gi kay nabasa sa Biblia nga Sabado. O si Kristo nakigbatok man sa Sabadista. No? Unang dili gini sa Sabado kay nakigbatok man si Kristo sa Sabadista sumala sa Biblia. Ang simple nga pangutana natubag ang imong pangutana nga sayon. Basi ikaw mo di ka tulog kay matod pa nimo nakaigit di man tan angay sa debate pero kaigit ikag tagok. Tubag sa pangutana. Sige, lain po. Pasayloa lang ko Brad ko nasobraan ang ako. Apology accepted. Apology accepted. Kristiyano rata. Di man Apology maayo accepted. bitaw sa kuan. Sayloa lang mo. Sige, lain Sige. pangutana, bro. Apology Sunod. accepted. Sunod nga pangutana sayo gyapon para kinaluy anay na lang ta diri ba? Agi balikan lang to. Tubagon ko lang to. Kanang Walang out of topic. Mr. Ay, sa objection moderator. Objection moderator. Ano lang.
Sige na kay 48 seconds na lang. Malo. Sige, Ayaw cancel na lang. Sige, lang. pangutanan na. Sige, kay One Lloyd. one Kayo. question, Ayaw one na lang, Brad. tubag na Wala lang. ka nang kuuton na kay one question na lang niya, Oh. one answer mo. Oh, last na niya. Kanang utruha ang imong paliwanag, tagaan kag chan 1 minute. Nga mapamatud ay yun nimo nga kuhan kay looy kay ba. Ako di ko gusto nga inig kahumanan ni wa kay mapupo. Ipamatud utro nga Domingo yun ang kanang Lord's Day. Sige, pamatud. Sige. Unang-una, sa klima. Pero sa di man siya pangutana unsa man. Di tagaan ako siya chance nga kuhan kanang kay Bro, Mr. Moderator, sige. Kanang ang iya magud nga. Dili man mapamatuod og 1 minute unsa man. Paano magud kanang iya na ni Mr. Moderator, iya lang istorya ba kay matud pa niya matud pa niya lagi nakako. Pasgutan na sayo Sige. kay Diyan na lang. ipasulan na ako. Di. Sige. Isa lang akong question kay Sige, revise ang question kay di mo to pangutana bro. di mo to pangutan na ako Sige. kay chance na to nga mabati utro ba iyang pamatuod. Sige. Sige. Akong last nga pangutana, brother, kanang kay si John Revelator Hudiyo man, o niya ang kanang Kiryaki diha kay Kiryaki Emira kay kanang Lord's Day man na. Ang akong pangutana, pagsulti ni John Revelator ana, this Asia dapita nagsulti ana nga kanang Lord's Day. Usa na ka adlaw sa Ginoo. Asa dapita unsa man nga ground nganong nakasulti siya nga adlaw na sa Ginoo. Sige. Unsa nga ground? Kaya akong tubagon. Sige. Ato nang gibasa kaganiha. Okay, ato nang gibasa kaganiha sa Henry Hammond New Testament Paraphrase Volume 2, aron ni siya pag-commemorate sa annual or the weekly festivity nga mo'y pagkuan sa adlaw diin nabanhaw ato ang Ginoong Dios nga si Hesukristo. Munang klaro kaayo nga akong nabasa diha sa Pinadayag Ulogis nga adlong Domingo na pero ikaw wa magikakabasa. So imo na lang ng istorya sa kadaghanan karon aron nga kuan ba kumbaga pangpainit na sa dugo wa pili kayo gyud ay. Mr. Moderator objection. Exapaw. 20 seconds remaining. Oo. Yeah, Explain ba kay maminaw ko. Akong nabasa sa Biblia nga Kristo nakigbatok sa balista mo nang katoy magiingon nga although si kuan pero di lang siya nagbantay sa bado kay si Kristo nakigbatok naman sa balista tubag sa pangutana. Okay, one time. Gitagaan ako siya chance nga Sige, dari na to sa rebuttal mga brothers and sisters. Mr. Moderator siya gay Lotsan. Ang mga tao na sige lang. hukuman na sa inyong mga statement. Okay, so direta sa rebuttal na ninyo. I-rebut ninyo ang first stand o second stand. Okay, so una na to dire si Brother Roel. Ikalay una, Brother Roel. Ako na una kay aron yan lang ipamatuod ula yung maayo para daghan mailad. Mr. Moderator objection. Mr. Moderator objection. Sige bro. Mr. Moderator objection. Kanang iyang pag-ingon pa ila that is atake personal argumentum ad hominem. Sumala sa rules the art of argumentation and debate. Dapat likayan ka na siya. Nangayo na siya pasaylo ka ganiya. Akong gipasaylo karon si Piat na pod. Sige nga nangilad. Wa man ko nangilad. Ikaw ganiya nga niingon ko ka. Sayok ba day? Sige. Kwanta direta. Imo ra opinion nga nakastinuod bisag nakamamo na ka. Ako na. Maluoy ba ako matag ba chance pa explain to magagbayo. Ako explain ko ha. Sige, 5 minutes rebuttal kay go. 5 minutes kay rebuttal last na lang ako. Balikon wala kay mabasa diha sa Revelation 1:10 nga lain kay kana diha nagkuara na diha nga it was in the Lord's Day ingon dire I was in the spirit on the Lord's Day and heard behind me a great voice as for a trumpet. Ang pinaka kuan dire spirit of the Lord's Day ra
wala nagbanggit diri og kanang unsa nang adlaw kay Lord's Day. Siyempre di ka mag-ingon nga Sunday na, di po ka kaingon nga kanang Sabat din na, di po ka kaingon nga Biyernes na, Lord's Day raman. Niya may ilad, manay mangilad, kay Kyriaki Emera. Siyempre, ang Griego, kay Domingo man ang ilang simba, maingon na sila nga sa ka Domingo. Kyriaki Emera Torah. Today is Lord's Day. So, kung Muslim ka, kung sa ilang istorya dito, mao po na ila Lord's Day. Kung Bisaya ka, adlaw ipapahulay karon sa Dios. Mao man na. Di na mo maingon nga unsa nang adlaw. Pero kay ato man yung gipalutaw kung unsa ning adlaw, atong background si Juan kung unsa na si Juan, unsa man ni siya, Hudyo or Griego or kuan kanang Muslim. Napamatud-an mo to nga Hudyo. Kaya unsa may simba sa Hudyo sa Baduman. Kanya kaya atong topic akong pamatud-an nga kini siya adlaw sa Ginoo ikapitong adlaw. So napamatud-an ako sa Exodo 20 bersikulo 8, the Sabbath day, 7th day is the Sabbath day of the Lord. Tamang adlaw 7th day. Equivalent na sa Sabato dito sa Griego. Unsa may first day sa Griego? Protomera, Dipteria, Kyriaki, Triti, Titarte, Pemte. Pagsabig paraskibe, kaunom, sa English anong paraskibe preparation? Anong mag-prepare man sa preparation? Sa day? Kaya mag-rest sa ito. So ang kalendaryo sa Griego, kay kaning Griego, sa Badista ni sila sa dili pa ni diri nagkuan na Orthodox. Sa Badista ang original ani mo na ang ilang kalendaryo bisag karon ang Biyernes Paraskibe. Ang meaning ng Paraskibe, preparation day. Ano mag-prepare man sila? Kay kapito Sabado. Ay di sakto ang kuan Bible o referensya. Ikaw dis among ka nagsalig. Ito nagsalig sa gipang tagak sa mga Badista. Ang iyang mga gipang reference mga option katong kana si Manalo kay sa Badista man na so nag-kick out man na basaha po na iyang mga basahon na nganha ka magsalig. Ayaw pagkuan ang dili mga standard nga referensya o kanang mga piki nga mga kuan. Ayaw pagsalig na mga piki at translation na hindi mo sa gilid-gilid kaya makadaot na sa mong utok. Diri ka sa kanang tinuod nga background kay kung mungadto ka sa kanang piki tan-awa na imong style hindi yung kalusot imong ihubad ng preparation kaning Lord's Day sa kanang Sunday na katawanan kay ang Lord's Day mao na kaingon mong Sunday kay gitawag man sa Griego og 30 seconds Kyriaki Emera pero dili man na Kyriaki Emera ang sa kalendar kay Protomera man. So kung unsay imong background kung Hudyo ka ang imong Kyriaki Emera ang imong Lord's Day ang imong adlaw ipapahulay Sabado. Kung Katoliko ka kay ang rest ninyo Sunday, ang inyong Kyriaki Emera, ang inyong Lord's Day, ang inyong ipapahulay Domingo. So kung Muslim ka, so Biyernes, Okay, ang bro, imong time. adlaw ipapahulay Time, Kyriaki Emera o Lord's Day. Okay bro, time. Karon ang Time na. background ng atong kuhaan unsa man si Revelator. Brother Roel. Klaro kayo nga Time na, Brother Roel. si Revelator. Kanya atong Manay na gitima pamatud-an. Okay, Brother Roel, time na. Man ka nagpamatuod, ako na nagpamatuod. May litaw nga ang 7th day is the Sabbath of the Lord. Dili first day Brother kaya ka Roel. first day dili sa
Excuse. Grigo, kalendar, protomera eh. Brother Roel, time Yeah, na, time in na. honor of resurrection ang iyong gibasihan. Tagak na. Last nimo nga basa. Brother Jiwan, Dili na, Lord, nakadungog ka na ako. Di, ang imong gipamatuol unta nga kanang kuan. Kung siguro na sila kadungog na ako. Pinagayag uno Jis, in honor of resurrection of Jesus.